wala pa gyud sila umanog pang tuka. Gidaginot nila ang uban na itong mga makaon kanila. Amore nakayo ining mga manuka kay dili man sila usikan og mga pagkaon. Ilam yung tilokon. Uban kanila nang inom na og tubig. Ya, mo na siya bati na jud sila busog kay nakainom naman jud sila og tubig. Pero kung dili pa gini sila makainom og tubig gikan pang nanuka, dili pa sila mobati og insakto yung kabusog. Mga sige ra jud silang gutom. Walay limit ang ilang makaon nga atong iatag kanila. Siging kulang ra sa ilang paminaw kay ang pids nga dito sa ilang pabalunan nga tibuok pa man kini ug dili pa sila mga dabok, di pa mo expand. Pag inom na nila og tubig usa pa kini mo expand ug mubati na jud sila og busog. Mao nga dili jud nimo pasubraan, kinahanglan nga sukdon jud nimo ang pagkaon nini atong mga manok aron dili pud mga daot. Kay kun masubraan pud kini og tuka nga dry ang atong gihatag, pag inom nila og tubig niini mo expand kini ang mga pagkaon ug mga daot na inuon sila, mga buslot ang ilang mga pabalunan. Mao nga kinahanglan jud nga sinukod jud ang imong pagkaon kanila. Pareho kani sila sa mga manok nga igtatari, sinukod jud ang ilang pagkaon kay mga dry man ang ipangatag yapon sa mga manok nga para pang sabong. Busa dili jud nimo sila pataman, kinahanglan nga insakto yung pag-alima ang pag-alam nimo ining mga manuka. Dili pod kaingon nga makulang sila sa ilang kaon kay kun makulang pod kini og kaon ng mga manuka nato, dili po sila makatag og itlog, dili sila maka-produce og itlog nato ug makulang po sila sa kaon. Kinahanglan igo-igoon jud nimo nga dili sila makulang, dili sa ingon nga musubra. Mao ning mga manuka sila guys. Mao nga kinahanglan isukdon ang imong makaon nga imong ihatag jud kanila sila, dili jud nimo sagad ra kag hatag nga sobra kayo kay mga daot ng atong mga manok. Mo jud nga kontrolado jud nga kinahanglan kita jud mo timan ini atong mga manok kay kun ato ning ipa salig og lain dili pa makakontrol sa pag hatag kanilang mga pagkaon na imo kulang na po'y masubra. Mo na inungdan ng mga daot ang atong mga manok. Kinahanglan nga control jud ang atong pagkaon kanila. Sinukod jud pareho ra kini sa mga manok nato nga mga layaw. Tatari ng mga manok parehas ra gyapon kini nga sinukod jud ang ilang mga pagkaon nga atong gihatag. Dili pa man gud sila mobati og busog ug dili pa sila makainom tubig. Pero pag inom na nila tubig, usa pa sila mobati og busog kay ni-expand naman ang ilang mga pagkaon nga nasulod sa ilang kabalunan. No, kini atong mga manok nga naka inom na og tubig, di ba busog kaya pang tanaw na sila.